Hi mga ka-Arepapits, mga ka-Chuy. Welcome back to our channel, Hukbong Bisaya. And dito pa rin tayo sa Emerald Lake sa Family Days Hukbong Bisaya at yung birthday celebration ng anak ni President Fidel. Yan. So, dito pa rin yung katropa, no? Muna. Ayan. Ito yung lake. Mga katropa. Saya. Ayan. Yung banggang ano, dansa. Ha? Dansa. New York dansa na. Akong itong nakontrang kuan sa una. Bangga man to manok. Di po mo kuan. Di po mo sugal. Dili to mga sugarol. Di ko sugay ko ng internoy. Dili derby. Dili, sagad lang ka. Dili sugarol lang mayor na mo sa una. Isag ka ng karon, oh. Di ba dansa nang ano, tayo bulangan. Ay, adansa pero dili mayor. Abis mayor day. Oh. Abis mayor. Igo ra na. Palayan ra ba? Di ka kita studio sa abungan ano ko. Kalingaw-lingaw ni mga hugpong Bisaya. Pistas ang mga ayaw ni uli. Mayo pistas mo. December. Mura ko ni ayong igululi ba? December. May sinsi. Mga pista-pista. Dito ba December? Ay, December ba? Bilang December Pasko. Mahurot ng kwarta. Pista sa muna ba December? Hindi pa mong pista ito. Gusto nyo ha? Santa Monica? December 25. Pista, ano, Pasko. Pista po. Nasuong na. Ay, wait, uy. Sorry. Pildi ang mga grandmaster. Natat mo lang agay? Ako yung sitter. Wala gyapon. Dili sa? Dili gyapon. Dili ko sa? Nakay sitter diya. Malingaw ka. Nalingaw ni Canadian yung grabe po ng Pilipino. Korean na. Korean ba? Gasong na man. Roman ka dyan na. Giring kuan ba? Kaning lakaw nga green. Mga kabisaya ato sang iop kay nilaylay na yung kamot. Atra ka! Ay, wala pa ni sila ni Par! Isulat mo muna! So, ngayon mga katropa, na tayo, mag raffle draw doon sa mga hugpong Bisaya at saka mga bisita, ano. Ayan.
Hop. Kato lang ba ko niabot? Wala pa to. Ito ba ko niabot? Wala pa. Wala pa. Abot. I-check na dia. Nama pa? Si Master. Rodolf na dia. Wala napil si Bailans. Ipapil dia. Nana? Okay. Mga... Asa? Bais! Ayaw, atrak! Anong sa naman siya nga? Lain mo kot, siguro lain mo kot. Bola. Bola. Sino bubunat? Saan ni Sabong? Pagbunitan ni siya si... Dili, mo na siya unahan na to, kan? Unang bunot. Mudlaw na siya bula. Sabay pabor-pabor. Okay, bunot kaya ko itong alam na, nakapilo man to, Bunutan, anak ko siya. Ito bang dito siguro? Live na. Dili, kan recorded ni kay alas 10 sa daw dito. Kana. Bola. Oh. Hindi. Sige. Ako yawag ito mirado. Unang bunot. Sa walang kwan. Pasanan. Akan kinaunalan na ba na pulo siya? Napulo mo pangalan. Pandamay ka. Up. Sino? Hoy, bola. Pres, ikaw, boys, dito mo ka mo hatag sa bulan ni ikaw ni Dogs. Takyanon ta mga karon. Mga katropa, ito yung nanalo. Pres, tapon mo. Pabor-pabor ha? Kinsa mo na? Amigo ni mo? Earl. Siya nakadaog. Dili ko luto basketball. Ha? Dili ko luto basketball. Balog yapon. Practice na. Ako ihatag na ni. Yo, misahe atong kuanong kuyang usamay mo misahe do. Nakadawat ka do. Salamat sa kung Bisaya. Ako na be. Ako na. Aktog. Second prize. Sabay pabor. Kopi maker. Sabay pabor ha. Second prize ha. Ay, sa nagulit sa Paano siya mga kabisaya? Coffee maker na siya. Hop! Hop! Virgil! Watay mo dia! Watay mo! Patayin ko itong $6. Mo ka di! Sabay! Presidente man eh. Pwede niya ipasa sa bani. Depende. Another. Sige. Sige. Pero dili sa ato sang siyang kuan nganong iyang ihatag sa lain. Unsa man be? Para malingaw ang uban. Teka ba na? Sige. Okay. Ulo kong ngalan ko yung sisa. Pandamay. Hop! Sino yan? Odon Greg! Wala. Lasing ate eh. Aba, ayan. Yun o.
kasi mahirap para mag-Tagalog eh. Mahirap mag-Tagalog eh. Ayan. Ayun o. Hihi. Ano yun? Ano yun? Ano yan? Alam niya.